na siya. Kuwan, may mga laging tubag-tubag lagi. Punta mo yung tubag-tubag yan. Kaya isultihan ang sa Pinay niya ang tubag-tubag. Lagi mo na bata karon. Pinay katubang sa ginikanan. Gusto mo ang istorya ko nila nga. Wala na ko yung kuan ma. Wala ko yung balon. Wala ko yung kuan na. Ang daghal ang mga daghal mga palituloy. Kaya gipon nila, dili konsert sa ilang ginikanan. Mas maayaw pa nga, tago nila ang ilang pauban. Kung mas tago kanila ang ilang uyan, kumusta ka nila? Di,